Morning guys, maadjong buntag na teng tanan. Mag-harvest miss among talong kay to ay ning text aga ang hatdanan mong suki nga. Magkuan sila og taong. Harvesting time guys. Harvest miss pa pag Abril kay naami hatdan ron oy dagko na pud buyag Dili aram nagko guys to. Basta inatiman jud ugoan abono. Dali dyan mo dagko pa dir no. Yan na guys, another blessing. Salamat ka sa Lord. Managyan guys, dako magamay man ang blessings nga madawat sa imong kinabuhi. Thankful sa kaadyo sa Ginoo. Yes no. Hoy, day daghan namang kamunggay Kasi ganahan day mo lawoy, day kamunggay nay taong napajiganas o batong. Dagamang batong guys, anang naghanak ka bunga buyag. Napay mo luyan na sila. Pagwang tada pader para sa kuan nga nang naay ha nagya ta pagwangan kay ro makapaliwat tada na pangud na sila sana panayo na guys. Sige magbunak-bunak taris ama karon na guys sa kamang talong silong sa mis pa pag Abril kay ning bunak kaguan ang mga mais makaanak na tada ni pader puhon. So si mana ni guys makaanak na. Lagi. Kamang karabantos to arang ng pangpamungas ibabaw. Tang karabantos arang naghanap bungas ibabaw. Nga guwang na. Ano makuha ko Kinsa? Berpigila na. Nara ko huwat ni Papa Gabriel. Bunag kaguan silong sa kudas dahon na. Mo na emang daho amang pandong sa una guys. Kanabit ang padung na mangulig eskwela ng bunag kaguan. Mo na emang pandong. Daho saging. Makarilit ra jud ani guys kaning dahog saging kanina nagke sa bukid. Ha? Balhin na pugod diha. Ito na pugod balhin na to guys. Dada na to. Hehe. Puungan na ni. Unsa na patiwas sa nanggagmay kay sayang. Aw, hinigaman sa mais mang puong na kuno mismo ko guys. Hinigaman sa ay mag harvest sa mais. Kuy gabi ba kay gadam jud ko karon nakaakazong has pa, grabe jud. Aron jud nakaakazong has nga kanang banakon ning bekad ag liig ag pinagakelba pa jud kay si Elia des nagtambay kuno si Jess kanang naay purok. Baka na nai kamali gamay ba dada to kuno gasandig-sandig ng cellphone. Hinglabay jud kuno nang has nga nadakeuan ka jud pa grabe. Ja aron ning kuno ko mayog lihok kay di man na mamaak ng has guys ug di maglihok. Wa pud siya maglihok ning labay ra kuno karon ang has banakon nga grabe jud kuno itemag liig guys Ginoo ko. Kubangan hasa aron jud nang kulbasang damgo uy. Puno na maghasudlanan pa dir. Yung mga tagak. Uy, Ginoo ko na puno ng hasudlanan guys. Ay, noko. Wala lagi. Hindi po ito kayo puli ng kitinuna yung harvest nyo. Yehey! Then na guys, saka-harvest na mi. Di atad sa papagabril ko na mag-harvest na po mi sa mga pipino. Huwag ang mga mais guys. Excited. Dadsa ko sa mga mais. Pwede na siguro ni Gab. Oh, di pa di. Abi ko pwede na siya guys. Kaya nga ako anon. Anagun ka ba? Abi ko pwede na. Kaya lamin na anagun. Wakin sa tong naginahanglan diha o kaniyan eh. Lamira ba ko na sa kuanan guys kanang lapuan pabukawan sa imnon kay tambaw ko nas kidningan sila mo pa yang nadenggan pero ang mga pipino guys grabe kasi grasya Lord salamat ka adjo gana nakazug bunga guys na pipino ang daming bunga wala thank you Lord daghan nagbunga sa mga pipino
The sili. Hala, kadaghan ng bunga guys. Hala, thank you Lord. Daghan ng bunga gamang pino. Dato pa dato spikas, pipinuhan. Pudla, dako na. Balik tos pa pag-Gabriel kay mag-harvest mi daris pipino. Kung naman mag-harvest daris talong, so ari na po mis pipino guys. Salamat ka Lord. Kuan na jud. Harvest na daris pipino pa. Guys, first harvest sa mga pipino. Daghan na Daghan na magbatin-batin. Wow. Thanks G. Salamat Ginoo. Yan na guys, ang first harvest sa mga pipino. So mananig amang na-harvest guys sa mga pipino, pat kabuok. Thank you Lord. Padari guys, tayo pipino niya. Pero sunod adlaw pa ni sa jam harvest. Agad to, gagmay pa po, nagbunga. Pikas. Sumana. Ito na kamang dagkag saging guys, namungan na to Buyag ka bunga Bunga pa imo guys Bujag Armasin. Dana guys, sa mga pipino. Ang first harvest sa mga pipino. Dapat talong nga mo pa ning ako anon pamilian kay na namagod sa mga uod. Deliver namin sa mga pipino o talong. Dadaday. Dana guys. Timbangan na pas guwapa nga tindera. Pila day? 190 ra. Sige, 190. Nadyo na naman ng 3. 190. Pag ang pipino din, sunod adlaw, daghan na to day. Ipe. Na. Pwede ra pila Kigwapa sa mga pipino guys. Ganahan ko magtanaw basta isa na yung display. Guys, arrange na atong talong. Fresh yan. Diyan sa mong garden. Nga nira ka dagko pipino day okay ra no? Oo, nga nakadag ko ayaw sobra Nga nira kadag ko ang pipino. Ayaw pa sobra kay way lami. Magdagko ka Kaya dyan. maguwang. Oo ba? Di ma-stop. Palit ko nga rin guys kay na ako'y lutoon. Day napay ahos na tos bay gab? Napay ahos? Sige, tete. Salamat. Bye! Ito namin guys, manamig deliver. Magputod sa amin sa mga saging guys na. Hinugan na si Ja. Hinugan na. So putlon na naman si Ja. So need na sa putlon. Tama guys, limoncito pa imo. Mga hinog na. Mas papagabril. Nagputod. So dari ko kay Nay, gakus diha. Nato kanok. Ana, hinahinay ra. Ha? Hinahinay ra kanang mo inanay bitaw si Ja. Nam-anam. Dali ngari kay ragdahon ra tay nga naon. Hop. Nenok. Tara kanok ha. Ginana yung pagsijatin no. Madari ka. Madari ang padas manok kain sa manuhak. Siya pulon sa demong tiil. Aw. Yehe. Danag guys, saging. Nagsaging guys. Uy, thank you Lord. Kakuha na dyan tag ko deng agun. Tana, natangtang na gyud. Uy, cut naman di ay. Agag, ipang nugda na may cut sa mga adzuhong langgam. Kabug siguro ni. Sino? Kabug. Na. Kakuha na dyan deng agun. Pangdeng agay. Hiluan sa papagabril guys. Limoncito is real. Grabe naghana ka azo. Para na iskoan. Nga nabitawng kata-kata na izo hang bubunlan. Sakto ni ka azo. Yung ako anon.
Lanlanon, pwede rin naglanlanon, tapos liagasin. Da juson. Nagdaghan na nga hinog na. Arang nakadaghan na nag-juice ka, zutay na. Lagi, kuha na ka, dagaan na ba? Ka na hinog ko. Dik. Lagi, di magkukaabot. Tawag ko nga. Gagmay. Okay. Ito na. Pinagay, sarang guwa nga. Kadyo ko mga saging. May kadyo adang agon para sa ginamos. Nagay, sakto ka din adang agon para sa ginamos. Kaya na namili mo si ito. Tata na. Ito na. Sa Papa Gabriel mo. Da. Okay. Tana guys. Bugtok. Di, bigo gibugtok. Tana guys. Nakuha na may isa kabulig sa mga ang saging. Yan ta guys, ya. Ralami ah. Nanta ngaan. Nanta. Kami guys. Kami is. Bugin naman ako. Guys, mga anta. Ako naman di kabot sa babaw. Lia! Hindi ko sa'yo lang ako. Ngayon. Nagbalde, paim na. Magpud mo sa mong tumdam. Okay. Pud na. Parang nang kaguwang guys na. Guwang na kaazo. Putlon po ito namang isa guys na. Paim na ha. Okay. So, dapat ag isa. Okay. Binta na no? Binta rin kaya wabita ka. Dagka guys. Tapi dagka dyan to ah. Lamdag na. Kakuha na guys. Makapahinog namin sa mga tundan. Right, then na guys. Saga mo ang saging. Saging deng agen. Lami ni si Jaka deng agen guys. Kaya grabing guwa nga kazu. Sakto gazid ni. Thank you Lord. Namin mga na-harvest sa among duma. Saging deng agen. Dadapay tundan. Patubaw. Patod pang kim-kim guys. Patubaw. Thank you Lord. Daghang blessings. Basta magkugi lang mga gazad ta guys. Ug pananom na agad tay maani. Ama na na si pian guys kay rong di pang tuktukon sa manok kay nga lari lang puro may sandig da impa sa mga manok. Tuktukon Manila. Tuwang si pian na si Ja. Si pian guys kay rong di mahurot og tuktok. Alami ang bentek kadyo. Bantek karang guwanga kaazo. Maso ka na kaya di bugtok ko no. Di ubay. Basta da ubay na maaso-asuhan di sa bugtokon. Okay, dahil na guys. Nga mo lami nga saging. Nang kazo ka. Busuk ba? Yes no? 2, 4, 5. Okay. Tanam. 8 kasipi ha. Sa ginamos. 8 kasipi guys. Nagkuto-kuto siyam. Na gamang saging arang kadang kazabiyag. Apod tundan. Patuon sa ni. Tuon sa. Huli. Itong tundan guys. Nguwang ka adyo. Kari ka dodag ke. No. Ano man? Saman? Patuon sa karong may tagok. There guys, sagamang saging.